Ang Ginoo igsoon andam gayud nga mutubag sa mga tawo nga matinud-anon nga moampo kaniya. Andam gayud siya nga mopakita sa mga tawo nga matinud-anon nga nangita kaniya. Ug andam gayud siya sa pagdawat nini nga mga tawhana igsoon bisan unsa siya ka makasasala apan kung matinud-anon siya nga muduol ug mopaubos ngadto sa Dios, ang Dios igsoon andam gayud ni ana sa pagdawat. Isaiah 65 bersikulo 1 hangtod sa 2. Ang Ginoo miingon, andam ako pagtubag sa mga pag-ampo sa akong katawhan, apan wala sila mosangpit kanako. Buot ko nga ila akong makit-an, apan wala sila mangita kanako. Wala mag-ampo kanako ang nasod, bisan og nag-ingon ako, aniya ako. Bersikulo 2, sa tanang panahon andam ako, pagdawat sa mga taong masupilon, nga wala musubay sa dalan nga matarong, kundili nagtuman hinuon sa ilang gusto. Mao kana ang pulong sa Ginoo igsoon nga nag-remind sa matag usa kanato nga ang Ginoo naghulat lang gayon sa atong pagkamatinud-anon ngadto kaniya. Nga kita matinud-anon nga musangpit ngadto sa Ginoo. Kita matinud-anon nga moampo ngadto sa Ginoo. Kita matinud-anon nga mopaubos, muduol ug mosurrender sa atong kaugalingon ngadto kaniya. Og hinumdumi igsoon nga nag-ingon ang Ginoo, andam ako sa pagtubag sa pag-ampo sa akong mga katawhan. Kanang katawhan sa Ginoo igsoon, nagbuhat na sa iyang kabubuton. Kanang katawhan sa Ginoo igsoon, nagpahimuot na kanunay kaniya, ug matinud-ano na kanunay kaniya, ug dili kana mubuhat sa mga butang nga dili ikapahimuot sa Dios. Mao kana ang katawhan sa Dios. Ug nag-ingon siya, andam gayud siya sa pagtubag ni ana nga katawhan nga muampo ug muduol ug mangita kaniya, makakapla gayud kaniya. Og hinumdumi usab igsoon, ayaw kahadlok ug ayaw kabalaka sa imong pagduol, ayaw kaulaw kung ikaw musurrender sa imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Tungod kay ang Dios nasayod sa imong kaugalingon, ang Dios nasayod sa imong kasing-kasing, ang Dios nasayod sa imong nahuna. Nag-ingon siya nga andam siya sa pagdawat sa mga tawo nga masupilon, mga tawo nga wala nagpahimuot kaniya, mga tawo nga nagbuhat sa ilang gusto, mga tawo nga nagpatuyang sa kalingawan nga dili iya sa kabubuton sa Ginoo, nga iya sa demonyo, nga ang ilang gibuhat iya sa demonyo, apan ang Ginoo igsoon andam sa pagdawat kanato. Bisan unsa kita ka makasasala igsoon, bisan unsa ang imong sipyat dinhi sa kalibutan, kung ikaw matinud-anon nga muduol sa Dios, ingon siya, andam ako sa pagdawat kanimo. Bisan sa mga tao nga nagpatuyang sa ilang gusto, nagbuhat sa kanunay sa ilang mga personal nga interes, sa ilang personal nga kaayuhan, apan dili kaayuhan sa tanan, ug labaw na nga dili kaayuhan diha sa Dios. Ang Ginoo nagpahinumdom sa tuwa igsoon nga andam siya sa pagdawat niana, andam siya sa pagbag-o sa tuntag sa tagsa ka kaugalingon. Kung kita matinud-anon nga muduol, musimba ug moalagad ug mangayo ug pasaylo ngadto sa Ginoo, igsoon dili paulahi ang tanan nga ikaw muduol sa Dios. Aduna pay dako nga panahon samtang aduna pa kay kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ayaw hulata igsoon nga wala na kay igong kinabuhi nga magamit ngadto sa Dios. Usa pa ka moduol kaniya. Karon igsoon nga baskog pa ang imuhang panglawas. Duol nga matinud-anon ngadto sa Ginoo. Pangita ang Ginoo igsoon, tungod kay ang Ginoo andam gayon nga modawat kanimo. Ug ang Ginoo imo gayong makaplagan kung ikaw matinud-anon nga mangita ngadto kaniya. Salig ug ampo sa Ginoo igsoon, ug siya andam gayud nga motubag kanimo. Ug andam gayud siya nga mopasaylo kanimo. Hinumdumi igsoon nga dili gyud ka talikdan o biyaan sa Dios. Amen. God bless sa tanan.